this is Shagang again, your Mama Bear, and welcome back to our channel! So for today's vlog is another prank vlog ang atong hinuon. And ang atong i-prank is ang atong Granny Bear, which is si Mother Dearest. Kay nabuang na jud siya sa mga tanom. So ako na siyang i-prank nga. Since nilakaw man si Mami karon, so ako siyang tawagan and ako siyang i-prank nga iyang mga tanom is gibungkag sa mga iro. So, I'm so excited kung unsa yung mga reaction. Kaya actually, nilakaw siya kay palit tanom. What? God, Margos. So, without talking too much, let's do this! Tawagan na nato tong inhan sa kanunay panabang. Hello, me. Mame. Na, imong tanom hali nga butterfly kay gikuan og giro. Ay, gino. Muna niran mo lang yung diha. Kato silang igat og katuyang mga anak. Mugawa ko na. Matanda ko Tanaman gipagkulateng. Wala na. Gibugaw biya namo. Nanusog na. Tumba, nagkuba. Ano ba? Nakuan. Akong gikuan to. Munang gatuan ko na ako ng kuranon diha. Mati akong ato ka server nga loyodar. Oy, O katugod si igat god. mo pa na siya diha. Ambot kuyog man to yung mga anak. Nakuan biring mga dahon roy. Kana sa akong butterfly? O katong butterfly man. Akong gidala sa luyo. Unsa pagbantay namo nga nangaon man ne. Ako rang gibutang sa luyo tong Tanaman. Sige. Na nakuan tong mga dahon. Sige. Happy kayo ko. Oh my God! Gisingot ko, yes, I am with Angel. Oh my God! Murag naay successful kayo nga prank karong panahon na. So, mo to siya mga langga. So, ang akong giingon is ang butterfly raman nga tanom. So, patanawon mo na ako kung asa nga tanom mo kung dimension. So, let's go! So, mga langga, so, muna yung mga tanom. Kana siya. See? Naunsa na akong mami. Then, kani nga tanom, kani siya. Kani nga butterfly nga tanom, akong giingon nga gilayog o giro. What? Dayon, kay since mura man niyang butterfly nga tanom, so mura ko na hunahunaan. So, siya. So, ako ni siya ang taguan sa luyo. And para katuuhan, magbutang ko gyutaan ng simento. Nga kunuhay, na dyo'y galayog diring napitan. Diba? Bongacious. May ka na, ito tayo partik tayo may gilayog. Di, lagi ka na, ito na. Ayaw, mas stress. May kas ng miling? Ito mura ba? So, yan siya. So, ato din siya dalon dito sa luyo. So mga langga, dalon natin siya sa luyo. Okay.
Niingon biya ako nga akong dalo-dalo. Gitala na ako sa Luyon, Tanaman. So, siya. Chill na siya. So karon is maghulat na lang ta ni Mami nga moabot. Gika na malit og Tanaman. So see you later. A few moments later. Mga langga, niabot na. Niabot na siya mga langga. Haha. So let's see. Dugay man muna oh. Pagbuhat ito siya. Dugay man muna. Feel na ako kay napaslay at doon or what? So, hindi ay. Ang tagal ba siya wap so. Kaya man sad mo na og ni Mommy Dearest. Ni Granny Bear. Nara, oh my God. Tara, manaog na si Mommy. I'm so excited. Sa tagbuo natin na siya. Nara, ay mong kuan? Asa man mo yung nakuha na katong Butterfly. may abot man si Hana. Ambak! Ban. Nagsasato sa nato. Nato akong gibot na itong luyo. Tanawan niya. Wala pa po sa ligi na niyuta. Ari dong, ari sana dong. Silingan na naroon. Ari dong, tuntong ari dong. Nga naman kay nga na eh. Asa rin, gipakapinan ka? Kuha ano tong kuan? Tubo Ito. na, kuan ana, butterfly. Di siligan eh. Ako'y kuha. So, ako'y magkuha itong butterfly mga langga, no? Hihi. Itong butterfly ako. Wow, super nice. Oh my God. A few minutes later. Langga. Iyo ka ipakuha. Ito siya. Kuan o kuan iro. Posible ba ya? Nasikil ko nung sa moto. Wala kang bibig. Posible gyud. Kuan iro. Isa! Nasikil ko na sa moto. So posible ka. It's a prank. Prank. Nagalit pa na prank. Nasikil ko na sa moto. Nagalit pa na prank. So, Kay posible ba ya kay lugar gi kuan hungoy. It's a prank. mga langga, na-prank si Mami. Prank. And muna yung mga bagong pinalit. Na prank. Bro, I don't believe. Guys, the dog destroy my plans. I know it's a prank. Ayun, it's a prank. So, Unay prank. hi mga langga! So, mo to siya mga langga ang among gihimong
prank ni Mommy. And I hope you enjoy watching. Kaya ako super na-enjoy kay ko. Na-enjoy ka? Yes. Na-enjoy kay ko kay ni strong si Mommy. So, muto siya. Hi sa mga mama dira nga nga buwang nas mga tanom. Keep it up. Keep it up. So, muto siya. Before this video will end, nami mga shoutouts dire. And by the way, sa mga gusto magpa-shoutout dira, don't hesitate nga mo comment sa comment section. Kay i-shoutout jud mo na ko. So, first, happy birthday to Sana Batican and hi to her co-admins from Barangay Guadalupe, Cebu City. Happy birthday! And Shout out to Randy Mag-Inusara from Sipalay City. And to Evelyn Salvatera and to Salvatera family sa Davao and Manila. And also to Fernandez family sa Davao and Cebu. Shout out to Koy Koy TV from Cagayan de Oro. So, hi mga langga! So, and also, Hi to Miranda F.A. Aping B. Lamig ko siyo ng aping. So, muto siya. Thank you so much for watching mga langga. And by the way, sa mga bago pang subscribe sa atong channel, welcome to Team Langga! And sa mga wala pa nakasubscribe, please do hit the subscribe button and also the notification bell so that you will be notified if we have a new uploaded video. So, mao to siya. And if ever na mo'y ganahan nga himuon na kong prank, just comment. And also, kung unsa yung ganahan nga himuon na mong challenge, just comment rapod kay yes, medyo law ko balunaon sa okay content. So, mo to siya. Thank you so much for watching. I hope you enjoy because we're just spreading Good vibes and love to everyone. So, see you to our next vlog. Ciao! Ciao.